Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, atong gisaulog ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo o Corpus Christi. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa may paglingkod. Isugid ko sa'yo alahon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag kang hanap ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot kaluy-an o kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on o kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Espiritu Santo, liha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Yesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo akan ughan dumanan, sa imong pagpasakit din hiniining katingalahang sakramento, itugot na nga muyo kami, nga simbahon namo ang santos nga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni adtong hilabihang dakua, ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig. Apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayud matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo o sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang giligon ang mga trangka sa imong mga ganghaan.
iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakot. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nason. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo, gikan sa ulang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Korento. Ang kupa sa panalangin nga tungod ni ini, gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan ni ining kupa? Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato nining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo,
Kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya, nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan, mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan, sa akong gikaingon sa unahan, ang atong liturhiya karon alang na sa solemnidad sa Corpus Christi o ang lawas ug dugo ni Kristo. Nga si Jesus mao ang pan sa kinabuhi. Mga igsuon, nindot kaayo ang pagpahinomdom karon sa tuang mga pagbasa. Labi na sa mga pulong ni Jesus nga nagaingon, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Unsa man day opposite sa kinabuhi, mao ang kamatayon. Ug gano man nga adunay kamatayon, kung mobalik lantaw ta ngano nga adunay kamatayon ang tawo tungod sa sala nga nahimo sa atoang mga katigulangan. Sala. Ug kining sala mahimo lamang kini kung ang tawo dili na magdayeg sa Ginoo, kundili ang tawo nagdayeg na sa iyang kaugalingon. Ug mao ni ang salmo mao'y magpahinumdom, ang salmo mao'y mutahi nining tanang mga pagbasa karon. Nga ang salmo nagaingon, dayga ang Ginoo, Jerusalem. Kay kun kita magdayeg sa Ginoo, di ta magkatag-katag. Siguro kung ang bana o asawa magdayeg sa Ginoo, naay mga panahon nga dili magkauyon apan magpabilin nga magkahiusa. Amen? Kung tanaw na to ang kalibutan, kung ang mga leader sa kalibutan kanunay palang nagpunting, matag desisyon, gipunting ngadto sa Ginoo, dili gina mo desisyon ug mga butang nga ikadaot sa isig katawo. Pero lagi, selfish magaayo, mo desisyon nga kini mo imaka hataw kayuhan namo, bahala mo diha. Aw magsugod gyud. Katag-katag gyud ta. Kay mao man ang sala
Sa English, sin. What is the center of the word sin? Letter I. I get what I want. Mao man ni ang hangtod karon, ang generation karon. Adunay ni philosopher ani nga si Nietzsche. Nga ningon siya, God is dead. Nganong God is dead? Tungod kay ang tawo nagtan-aw na, nagbase sa iyang kagawasan ngadto sa iyang kaugalingon nga mga kagustuhan. Dili kagustuhan sa Ginoo. Ug mao ni magdala natog kamatayon. Kay mahimulag man kita sa tuburan sa kinabuhi. Mo na nga tanawon na to ang mga leader kung tanaw tas trending sa mga news karon, bisag sa Facebook mudungaw mo. Toxic. Ang mga tao iyahay na lang og batuhay og mga comments. Kasi dapig dinhi, dapig dinhi. Nganong nakabuwag-buwag ang mga tao? Tungod kay nga ang mga leaders nagkabuwag-buwag sab. Iyahay na lag claims kinsay minority, kinsay majority. Tungod kay ang ilang mga desisyon wa makafocus sa kahitasan. Ang ilang gilantaw unsay makahatag og kaayuhan sa amo ang grupo, sa akong kaugalingon. Am I safe? Am I safe? Mo na nga buhaton ang tanan aron lang matabunan ang mga bati nga mga binuhatan. Ug mao nay buhat ni Satanas. The father of lies. Ug kanang buhat ni Satanas mao nay magkatag-katag kanato. Ug haom kayo kini atong selebrasyon karon tungod kay kita giagak pagbalik nga kung nasaag-saag manggaling ta, balik ta simbahan, mukalawat ta sa lawas si Kristo. Kay si Kristo nag-ingon nga ang mukhaon ni ining pan mabuhi sa dayon. Wa siya maingon nga ako ang pan, tanawan ninyo, ako ang pan, daigan ninyo. No. Our God is not a distant God, but a very close to us. Gusto niya nga ato siya nga kanon aron siya kabahin aron kita mahimong kabahin sa iyang lawas. Ug matod pa sa ngilngig kayo nga buutan kayo nga taga Sugbo nga si Venerable Teofilo Camomot, nagaingon siya, God is in the heart. God is in the heart. Nindot kaayo. Simple kayo. Pero sayon nga sabton, nga sa atong pagkalawat, ato nga gipasulod ang Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing. Ug ang Ginoo di ay kuna siya sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo na sa akong kasing-kasing. Ang Ginoo na sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo na sa iyang kasing-kasing. Napabay rason nga magkabuwag-buwag ta. Ug maon ni ang gihagit ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Nga manag-ambit kita sa lawas si Kristo o sa lamang kalawas. Unity in diversity. Mao ni atong panganduyon nga lahi-lahi man tag mga maruganan atong respetuan ang usag-usa. Everyone deserves to have a good name. Please be kind. Please be kind. Kaya atong nasod, samot gud na magkabuwag-buwag ni ini. Sa pamilya, samot magkabuwag-buwag. Kung pataka na lang tagbungat sa itong mga pulong nga makasamad
sa tagsa-tagsa ka mga dughan. Timan kitang tanan managsuon. Kung kita nagkasakitay, ang Ginoo siyempre, nasakitan. Kung ang Ginoo, na sinati niya ang kasakit kay kita nagkabuwag-buwag, napikasab ang iyang pan. Muna atong panganduyon, nga pinagi ning lawas o dugo ni Kristo, nga mao'y maghiusa ka nato. Hinaot, nga atong buhion pagbalik, kining panaghiusa. Bago pa lang natapos ang activity ninyo, nagsunod ko sa Facebook kay tuan naman ko syudad. Kining gitawag og Parish Youth Day. Nagsunod ko everyday on sa activities. Usa lang kasinatian ang ako ang gusto nga ipaambit nga ang mga bata nag-praise and worship, nag-praise and worship. Makita bitaw nimo nga ang mga bata lahi-lahi sila mapaambit nga mga talento. Apan buhi kayo. Nga uban ni kanta, mi sayaw, ang uban mi tugtog, may piano, may gitara. Ug nindot kayo nga pulong nga misantop sa kuang una-una. Kining pulong Bisaya. Duyog. Duyog. Ang mga nagduyog sa tubangan, ang duyog usa ka pulong nga sa ato ang tinamdan nga pinulungan, mao kini ang instrumento, ukulele, gitara, nga mao iduyog sa magkanta. Ang mogamit niini, ang magduyog, kinanglan mamina usab sa nagkanta. Ug kining iduyog kanang strings ana dili sad pareha ug tuno. Lahi-lahi na, teng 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 teng. Pero imuhang stramon na i-harmony. Mao nang duyog. Pero ano na sa ilawom nga meaning ang duyog nga pulong. Dili lang sa pagduyog diha sa instrumento o pagkanta o kining choir, nagduyog siya. Ana sa ilain nga gigamit nato ang pulong duyog. Kini bitaw mingon ta nga miduyog ko sa imong kasakit. Kana naay mamatyan, naay masubo. Muduyog tas iyang kasakit. Ngabot ipasabot. Dili lang siya ingon nga simpati nga naluoy ko nimo, kundi empathy. Imong nasinati ang iyang gibati. Imong nasinati ang iyang gibati. Ug mao ni ang gibuhat ni Jesus. Nga siya aton kalawaton. Kaya siya buot makigduyog kanato. Kanang ato mga problema, mga kasakit, gusto sab nga masinati sa Ginoo. Ug mao tani ang ato ang palawman, mga kaigsuunan. Nga diha sa duyog, sa pagdinuyugay sa usag-usa, lahi-lahi man ta ug mapaambit sa katilingban. Bahala usahay ug di ta magkauyon. Ang importante, magkahiusa. Kay mao ni ang pagbasa karon, we are one body in this one Lord. Nindot kayo, matahom ka ini nga barugan sa mamagpapa. Mga managtiayon, kamo sa pamilya. Lahig-lahig baruganan, lahig-lahig mga ideya. Bahala og dili magkauyon. Basta magkahiusa. Bahala og di ta magkauyon panagsa. Basta kita magkahiusa. Amen. Manindog. Sa atong paglitok, nining atong pagampo, atong gamiton ang Nicene Creed.
sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga Amahan, nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak, nga atong matuod nga buhing pan. Mutuaw kita sa pag-ingon, pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nag-ampit sa usang pan, magkaiusa diya sa pagtuo, sa buhat, ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, magkahiusa diya kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eukaristiya. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eukaristikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa mga may balatian, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atog hatagag panahon ug pakitag interest alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eukaristiya nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diya sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga. O Ginoo, mapaminawon ka sa mga pag-ampo sa imong mga anak, dungga nga mo mga gipangayo diha sa tumang pagsalig. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton na ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ug matarang gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga magaday kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit, aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi niining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit nga walay hunong sa pagdayeg. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Himahayan, Hosana sa kaitaasan. Sangalan sa Ginoo, sana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas,
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawa ta kini ug panginom kamo nga tanan gikani ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalan mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan sa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahagturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait, maanaa kaninyo. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Amen. Kalawat kanimo, panipabulong lamang. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawanan sa among pagkalawat aron sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadiyot. Salamat sa mga donations na dawat karong semana ha. Cash donations na dawat gikan sa mga lay ministers. 2 blocks for fence, 20,000 pesos. Gikan ni Paterno Bildad, 5,000. Gikan sa J. Bryan Motor Parts, 1,500. Gikan sa Anticristo Family, 1,000. Gikan sa Juana Cartilla, gikan ni Juana Cartilla, 1,000. Ug Anonymous Iles, 500. Ang total donations and pledges, miabot og 29,000 pesos. Atos lang hatagan sa masipang pakpak, pasalamat. Og salamat usab sa mga nag-organize sa Parish Youth Day. Salamat sa mga may suporta, mga ginikanan. Salamat sa mga choirs, mga kabataan, o ang tanang mga parokyano nga nakapaambit sa ginagmay o dinagko aron mahimong magmalampuson. Atong pagpaka ng Ginoo, salamat sa Dios. Cash summary. Cash previous week, 35,524. Donations and additional pledges, 29,000. So ang total cash, 64,524. Kuhaan sa nagasto nga ikaunom nga meter installment sa water bill for April, 1,200. So ang 64,524 minus 1,200 ang cash on hand as of June 6, 2026, 63,324. Salamat sa kanunayng pagsuporta alang sa lugang kalambuan sa parokya. Salamat sa mga lay ministers, altar servers, choir, o ato ang youth nga mo'y nagpahigayon sa live. Akong gitawag ang mga kabataan o katupod nga mag-birthday karong bulana pag-ani sa atubangan. Kung ay mag-birthday sa bulan sa Hunyo, kuyog mo sa kabataan. Manindog ta. Ato silang pandungan sa tuang mga kamot. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Langit ong Amahan, salamat kanunay sa mga grasya nga imong gipaulan kanamo matag adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa gasa sa pamilya. Salamat sa gasa sa matag usa kanamo. Ug labaw sa tanan, salamat na ining gasa sa kabataan. Ilabi na gyud na ining mga kabataan nga niya karon sa among tubangan. Ginoo, bendisyon ni kining mga kabataan ug himuha silang imong mga buutan nga mga anak ug himuha silang imong instrumento sa panaghiusa. Ginoo, ani usab ang mga kaigsuunan nga magsuulog sa adlaw na tawhan ining bulan sa Hunyo. Ginoo, nasayod ka unsay mga butang nga nakapabug-at sa tag sa kanila ka mga kasing-kasing. Kung adunay mga nakapabalaka kanila, Ginoo, hupaya. Kung adunay mga nakabug-at, pagaan na. Kung adunay mga kahadlok, kanon na hikapa ilang kasing-kasing, aron kanon na silang magmadasigon o magbatunog kaisog, o himua sila nga imong instrumento sa panaghiusa, dili ang kutob sa pamilya, kundi sa among katilingban o sa kinatibuk-an nga katawhan. Kini imong gipangayag pasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Ang Ginoo maana kaninyo. Mana asab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa